o makaprobar gani si Bianca Lee sa iyang mga pamahayag mga kabombo, karon dahil mo resign ko sa akong trabaho. Ana lang, isugal na ko akong profession isip magsibya diri sa Bombo Radio Cebu. Akong gi-challenge si Bianca Lee alias Liza. Kung tinuod gani iyang gisulti, ilatag imong ebidensya ngadto sa NBI 7. Ipakita tanan imong mga ebidensya kadtong imong gipangangkon nga nakay mga kopya sa CCTV. Nga naglambigit ni J. Will Smith nga apil sa pagpatay ni Riami Tokmo. Ipakita dito sa NBI 7 og maprobar gani nimo nga apil si J. Will Smith sa pagpatay ni Riami Tokmo katong imong giingon nga ni puspos ni Riami karon dayon mo resign ko sa Bombo Radio Cebu. Kaya ako nagtuo man ko nga insakto gyud ang gihimo sa mga pulis. Tiaw muna usa ka buwan before na file ang kaso batok ni Simeon Gabotero kay wala gidali-dali, wala gigamo-gamo. Gikuha ang tanan nga mga ebidensya para bugat ang ilang ebidensya nga mapresentar ngadto sa korte para dili ma-dismiss ang kaso batok ni Simeon. Naghago og maayo ang mga pulis. Unya lubugon lagkalit aning Bianca Lee mga kabombo alias Liza. Ang iyang Facebook page mga kabombo yan ang gi-deactivate, gina-search. Dapat upakita siya, di siya mutago sa ang daming account ng Facebook. Nag-post ka sa nakalabay nga buwan. Lahi man ang imong post sa imong gisulti karon. Ang iyang post sa nakalabay ga mga semana before na file ang kaso, batok ni Simeon Gabotero, lahi man. Lahi ang unod sa iyang gipost sa nakalabay nga mga semana ug lahi ayang gisulti sa media karong adlaw mga kabombo. Naghago ang atong pulis way tarong pahuway para makakuha lang gyud og bugat nga mga ebidensya para ma-present sa korte makatabag sa pagkapot sa hustisya sa kamatayon ni Riami Tokmo. Apan diay Bianca Lee mga kabombo nagduda ko sa kredibilidad aning tawhana. Dami account man. Di ba mo pakita siya nang kinis Bianca Lee, mag-comment man siya sa mga media outlet sa Facebook, sa mga media outlet ng feeling sweeto. Nahibong ko nga, audience raman ka kaniadto, unya karon nahimo naman kang witness. Mag-comment ka sa Bombo Radio Cebu o sa Facebook sa uban nga mga media outlet. Unya karon nahimo na noong kang witness, diin ka man. 1 month ang gipaabot before na file ang kaso batok ni Simeon. Nganong karon ba kanang tingog? Unsay motibo nimo Bianca Lee alias Liza? Ningon ka nga nag-chat mo ni kuan. Kini ang si tawag ani ni Riami Tokmo. July 16, July 17 buhi pa. Matod pa sa atong hipis kapulisan diri sa Labangon Police Station makabombo, Domingo palang daan, nabaligya na ang cellphone. Unya matod pa ni Bianca Lee, Lunes kuno sa kadlawon, buhi pa si Riami. Lunes sa buntag, buhi pa kuno si Riami. Matod pa ni Bianca Lee, unya ang cellphone nabaligya, Domingo pa man in taon, Ano gusto maka-chat-chat mo ni Riami Tokmo pagka Lunes sa kadlawon nga, matod pa ni Major Villaser ang hipis Labangon, Domingo palang daan, gibaligya na ang cellphone ni kinini ang Riami Tokmo. Kay Domingo makabombo, gipatay si Riami Tokmo. Domingo sa gipatay, sayos buntag. Unya pagkahapon pagka Domingo, gibaligya ang cellphone. Unya matod pa ni kinini ang kuan, Bianca Lee, nga nagchat-chat pa sila ni Riami Tokmo, Lunes sa kadlawon mga kabombo. Ngano magka-chat-chat good taon mo, nga ang cellphone pagka Domingo palang daan gibaligya naman. Pangutan dito ang katong nakapalit sa cellphone. Domingo palang daan gibaligyaan siya sa cellphone. So kuhay ni siyang gisulti ni Bianca Lee. Muingon si Bianca Lee nga gisud og karton si Jewel niya gipuspusan. Posible mo hinungdan sa kamatayon, wala mo tugma sa autopsy report.
Kahit sa autopsy report palang daan, matod pa sa autopsy report, gituok si Riami. Mo'y namatyan mga kabombo. Oh. Nya sa gipagawas ni Kuan, kini aga Biancali, namatay kunos puspos. Murag diha palang daan imposible kayo mga kabombo. Unya ngano gud tan makahigayon sa pagjerjer. Ha? Si Simeon Gabotero og si Jewel Smith nga bisan asa ni Jewel Smith magkuyog-kuyog ba ni iyang live-in partner. Oh. Magsige mas kuyog-kuyog. Ngano gud tan makahigayon sa pag sex ang duha. Oh. Oda nga ako duda ko sa credibility. Ani ni ang Biancali alias Liza. Pero balik ko na ko ang gisulti. Nya panilngi ko ani. Kung makaprobar gani si Biancali aka Liza o makaprobar siya ngadto sa NBI 7 o makapakita siya mga ebidensya o sa CCTV nga gisakay og taxi ang patayng lawas ni Riami Tokmo nya gilabay ngadto karon dapes kalsada sa Barangay Tisa. Nya iya matong gi-implicate nga matod pa appeal gyud si Jewel Smith mga kabombo sa pagpatay, doon naging participation si Jewel Smith sa pagpatay ni Riami Tokmo, karon dayon, mamutos ko sa Bomboradyo, mo resign ko mga kabombo. O niya, ako nang tinudon kung makaprobar si Biancali alias Liza ang self-proclaimed nga witness mga kabombo. Kaya ako naisalig ko sa credibility sa ato mga sakop sa kapulisan. Sigog panawag sa CCPO og ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter og sa Hipis Labangon update sa kaso. Nagsunod ko aning kasuha mga kabombo. Nahibong ko nganong dugay gi-file ang kaso tungod kay di sila gusto backjob. Nganong dugay gi-file ang kaso tungod kay di sila gusto og hawsaw, di sila gusto nga lutong Macau, di sila gusto nga kanana ang gaan ra kayo ang mga ebidensya kay naibos korte madismiss sayang kayo. O na nga dugay na file ang kaso kay ilag yung gipangita ang tanan nga mga matiti nga mga ebidensya nga magtumbok ngadto sa suspect nga nipatay kang Riami Tokmo mga kabombo. Kaluoy sa mga pulis naghago og maayo. Kaluoy sa mga pulis nga naningkamot masulbad ang kaso aron makabot ang hustisya sa namatay o niya gidudahan pa panoon. Gidudahan panoon ang mga pulis nga nag-imbestigar sa kaso, gidudahan pa ang mga pulis nga naghago sa pagkuha sa mga ebidensya, gidudahan pa nga gimao-mao ang investigasyon. Pagkaluoy sa ato mga sakop sa kapulisan sa Labangon Police Station, kung mao man gani na. Nga way tarong nga pahuway gumikan kay dunay oras giapas, dunay adlaw giapas, gadali sila nga as soon as possible makuha ang tanan nga mga ebidensya. Nya i-question pa ang ilaha credibility nya matod pa, mao-mao kuno ilang gihimo nga investigasyon. Maluoy tas mga pulis en tao noy.